Surprise! Goal kasi ma'am. Sa mana nalipay ka or nadismaya kay dili foam di ay ang naa. Sahay, ba't luon mo lang pagkamagan? Sahay nga. Hindi ka makasagot sa mga. Sige na may maawan sa mga anak. Pero, nagpasalamat kay may masay mo ha nga. Ikaw among naugangan. Nawala kay kompas nga pagmangasa mo ha. Thank you for teaching me how to love, showing me. Morning kisay Jocelyn ma'am. Mangantong? Mangunda. Abot niya itong foam? Wala sir. Katong na-embargo bitaw ma'am? Sa man gusto ni mo ibalik to? Ganong embargo mo to? Sinang dito ko na ganun imbago ako diri ako. Okay, kato ma'am, yan yung kolektor ato ma'am kay ibargohon man jud to kay mo kabayad. Ka nang. Anak ko niya og ako diri. Pwede mo tawag sila na ako kay ako hindi ang kwarta gi. Kuha may noon mo sila na lang inako na. Gikuha. Gikuha gito nila ma'am kay mabutong adlaw nga wa jud ka kabayad nga kolektahon nang kay maimpas ka. So niya to na kagdabaw nagpa-check up ka? Nagpapirot sa mata. So gusto ni ibalik ron ang kuan. Balik na ako ang kuan kanang kadtong bata na ko nga 2050 na lang gud unta to. So bayaran nimo na. Bayaran ta na ako kay na ko anak nga nagpasali ka na nga. Gitawagan pa ta ko nila. Iji ka sa unta na ako pagabot na ako diri sa wala man noy po. Oh, wala. Sige ko panawag. Wala sila nanuwag po sa mga di ay. Oh, wala. Ganahan ko sila nang da. Ano unsa ko man na karon nga di na mo to pwede maunta. So karon nanawag og balik ito, ning kuan na kolektor nang ibalik ko na mo. Nila sa ako dito atong buntag. Ito das baya to niya pagkahapon sa sila nanawag nga sa hala ang ko mula na dire gikuha ko ngano wala man sila. Gikuha jud ma'am nga wala ka dire. Oh, niya pag ana nila nga ganiya pa daw las uto sa Domingo daw to. Niya mo to nga ningon ko. Ngano nga man sila tawag na ako nga og nagpahibaw ko sila. Pwede man gud ako gikas ang kwarta. Niya ang gidala man po niya 2,000 na lang kapin. Niya 900 ba to? 9,000. 9,000. Oh, 2,000 ay kulang. Kuan ato oh. Nako. Nga naman eh, kuha dito, kanang Judith na dito. Anong ikuha man dito sa kolektor? Amot lang. Ako ko balog Judith na ba to basta kay. Amot lang po. So karon, yamong ihatod balik. Pero mga imay sa mo ang balance nga 2,000. Tawagan sana ko na kay mao ba niyang bana o mao ba na. Amo ni bana niya. So bayaran mo na karon. Sana po to. Pero ang kumana di ang kumbos. Ma'am po, nani po ma'am. Karga na mo. Kaya lang karon po bayaran nimo. Pila to? 2,000. 150 ra man to. Oo. Nag-ingon ko sa nganong gikuha man to og nanawag pa lang tato sila di man jud ko maglagot ato no kay. Wa baya ko niingon sa nga di ko mobayad. So wala na balik ang kolektor diri ma'am. Di ko baya. Siya nga. Utong niingon ko. Sige na lang, bisawa na ako to na kontak pero basig na pa higayon nga mobalik sila. So karon kanin balik man mi amo lang pangayon jud na mo ang kay mo kulang. So karon bayad dayon ma'am. Ray ako. O si sir lang mo tapal ma'am. Ani ako ko ano, magad ba na ako niya beto nga sama nas Davao. Oh. Katanaw na to siya. So tanaw na to ni ma'am. Sige. Kung mabog yapon ng puma imong gikuha. Wala to'y gisi. Tan-aon lang nako jud kay nakaila ko atong O pumo. sige tanaw na to ma'am. Adere. O dito man sa sakinan. Nadia sa sakinan. So, Kay kung dili mao ma'am, dili mo kuhaon. Ha? dili ako. Pwede na po ka magpili usab kung di mao gyud nga pum. Ha? Basig baligyan naglain ba sa kolektor? Basta kay kabalo ko dako kay tong pumo dili jud gamay. Dako jud to. Ah, Atong tag 9,000. asa man ka? Ah, diri na ta. CM Higos Flower Shop, delivering happiness. Nadri ang pum. Abri tanawa, i-check lang ang pum dia. Sa kayaan sa Atras. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Pasensya, dili ni pum ha? Happy birthday, ma'am! Yan, naila na kagaduha? Oh, siguro murag katumpo mo, di na gito mabalik siguro. Oh. Happy 58th birthday. Goal kasi mo. Sa mana nalipay ka or nadismaya kay dili foam di ay ang naa. Kuha siya kasabot sa iyang gibati.
Magbayla-ila dahil mi ma'am, ako dahil si MM, kani si Abby and James. We are from AM Digos Flower Shop. So naami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kabalo kag kinsay kahatag ani? Kisa mga anak. Ha? Lawa naman tingog nimo. Wala pa siguro. Tulala siya sa pum. Natulala ko kayo ko ba? Wa ka kasabot sa imong gibate? Ito ba imong gibate dahil ron? Nalipay Nalipay? man ko. Pero Ngo. nalipay yun ko. Pero, Kabalo ko nga kuan na ko ron. So ako kabalo nga inani may tabo. Kaya nga akong nasabtan kung man jud. so kay birthday man nimo karon, kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, ma'am. Palo nga, ma'am. Palungay mo kandila. Yay! Happy birthday! Ito yung message para sa inyo, ha, ma'am. Kasabot sa mga gibate. Nawa, man pagkasabaan. So, na yung mensahe mong anak, ma'am. Anak siya. Siya, una sa tanan. Maayong hapon. Abinyag hapon pa niya. Maayong buntag o happy birthday, Mama Jocelyn. Salamat sa tanang sakripisyo nimo sa amua. Ikan pagkabata hangtod nga naa namitag sa tagsa ka pamilya. Naagihapon ka nga nagpakamama sa amua. Ug salamat sa walay puas nga gugma o pagamuma sa amua. Ug ilabi na sa amuang mga anak nga imuhan ang mga apo karon. O walay kapantay ang pagsakripisyo nimo sa amuang nga walo ka magsuon. O salamat sa tanan ma sa kaguol og kalipay o kasakit nga nalampasan namo na tungod sa imuhang maayo nga tambag sa amua nga imuhang mga anak. O salamat sa tanan. We love you, Mama. This message from your beautiful daughter, Gretchen Mangundag, and handsome manugang, John Lloyd Masaya. Ayan, sa ni Ma'am Gret. Ay, lapog ni ma'am. Ano man na? Oh, kanaymutan. Kuha naman dyan na nahimutang. Okay lang na muhilak. Normal na nang muhilak kaysa magloom-loom. Akong visit sa akong ubangan. Happy birthday, ma. Bisan pa man nga, sahay ba't noon may napagkaumagan? Sahay nga, hindi ka makasagot sa mga. Sige na may maaway sa mga anak. Pero, nagpasalamat kay may masa imuha nga. Ikaw among naugangan. Nga wala kay kupas nga pagmahal sa mga. Pero minti advice ang imong ipakita sa mga. Nga, maging strong lang. Bisan kasakapay sa kinabuhi. Maging strong lang min. O ang mong pasalamatan ang tanan mga sa imong pagkamaayo, sa imong umagad, sa imong mga anak. Nabisan pa man sa kalisod sa panahon. Pero sa kanunay, nga nalampasan ang tanan tungod sa imong gugma ug sa tabang sa Dios ug sa akong ikaw sa imong happy birthday mo. Okay. Akong tawis ni mama nga nag-aampas siya o gandang ito hindi na sila Dumay kawa. Yan mga umaga sa mulay. Ano sa nagtagaan pa siya. Nagaan pa sila o kanang ang kusog. Ano na sila sa pinakamot sa pinakamama. Ang nagaan niya karoon. Ano wala ni ka balong ang mga niya ang nagkaroon niya. Sa
Okay. Ikaw, ma'am, ang sa manimong mensahe sa imong pamilya, labi na kailaha, Ma'am Gretchen, nga nagpa-surprise sa December. Ako nagpasalamat din ko og dako sa akong mga anak nga. Kadugayon, wala dyan nila hitabo. Tinuod lang. Karon mao gali na natulala ko no kay. Supad wala dyan na yung nani. Karon pa dyan na kita po tungod sa akong anak nga Gretchen o kanalabi ng iyang bana. Nagpasalamat din ko sa ilaha. Nga gani pagikan niya dire atong isang semana wa siya niingon ang iyang lang giingon nako kay ma karon 12 ma mubalik ko. Niingon ko niya ana siya balik ko dire kay kuan na mga bata ko siya niingon na mauni. Pero Pagod siya nag-ingon na ako, mo ganing natulala ko kay ganing po may isgutan karon. Dinani naman pero basta nagpasalamat yung puso na po. Dinani di ilang na tapos pa po ano yung kuan. Tuiga. Kuan. 58 na igor. Nagpasalamat sa akong mga anak na inani ko. Inani ko. Ora to. Nag-request man sila pasayawon daw ka. Sige. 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 Picture na lang. Okay. Picture. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe kabungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta upay-upay ang makover nila nga area serbisyo nga garantisado pa ang Bigos Flower Shop lang doon